buhing handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa imong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulumanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Letter Sander naturo nga puna gikan sa usa ka apuhan matud pa niya maluoy ko sa akong pag-umangkon at din nga sobra ka buutan unya na ka baton og uyab nga labihan ka maldita atong maminawon ang kaagi sa usa ka lola. Ever Darius at Eden. Sugo sa may kamatasan, maayong hapon nga na kanimo at Eden. May nga masab sa mga suki nga mga tigamenaw, mga magtatampog magtalambag, nining lanog og pinaminaw, paborito kinahamnamong tulamanon matag hapon nga tanan, ang mga puhing handumanan uban sa mga awit. Nangita gud kog pamaagi at din para makapalanog sa problema sa akong apuhan o sa akong apo. Usa ko kaapuhan na tididin. Nga concern o naluoy sa sitwasyon sa anak sa akong pag-umangkon. Kana bang makasweto ka sa imong apo at ididin? Kung unsa nga matang sa pagkatao batasan kinaiya. Nagampo jud ko at idin og ang among pamilya. Nga makabato ni siya og uyab, pangasaw unon, or asawa ba? Napalanggaon siya. Nga atimanon siya. Nga dili siya andiron at ididin. Mao kini ang nahitabo at ididin. Niadtong bulan sa Agosto, namalayi ang mga ginikanan sa akong apo sa iyang pangasaw-unon. Si Boy di ay ang akong apo at ididin. Nakadesider nga pamalayan sa akong apo kauban sa maginikanan ang babayi nga iyahang nahimong karelasyon kay nabuntis man. So okay raman. Kay responsibilidad og di puguganahan nga ang akong mamahimo unyang apo sa sungkod, wala usab kini ilhon unyang amahan. Badang ako alang at ididin, nga kana bang maayo unta kung ang batasan sa iyahang pangasaw-unon ikasanabot usab sa akong apo. Kay kami nga pamilya maudyoy masakitan. Maudyoy maguol sa panahon nga makadungog og istorya nga mao kini mao kana ang gibuhat sa iyahang uyab
sa akong apo nga si Boy Ate Didin. Di man barumbado ang pamilya sa akong pagumangkon, ang amahan ni Boy, kay lagi ni mabdos man siguro mga 6 months ng tiyan sa maong babaye. Didto sila nag-ipon og puyo sa balay ni Boy at Didin kauban sa iya magsuon. Og sa ako ang pag-umangkon nga ginikanan ni Boy. Ang mga apuhan usab ni Boy, mga lolag-lolo na arapod naglibot sa ilahang compound. Kana bang natural man na sa matag relasyon na adzoy kasipyatan na ay di man gud perfecto, no? Bisan ganig minyo na nabi mga panahon nga masayop ka. Ang ako balang unta at din isip apuhan nga magtan-aw sa akong apo. Ako no gali saypa ng akong apong si Boy, dili pod unta daog-daogon sa iyang pangasaw-unon. Nga bisan gamay lang ang problema, himuon manggod niyang dako ate din. Bisan dili angay dakuon ang mga istorya, mahimong dako. Nakaobserba jud ko ate din kay makakita man ko niya perting isuga ang maong uyab sa kong apo. Kada yung ganahan siya nga mo'y mo labaw gyud nga di gyud siya palupig. Unya ang way ayo ra ba ati din? Babae siya ha. Pero siya mo'y kusog mo dapat sa akong apo. Kay nga akong apo nga si Boy ati din igo ra man in taon nga magpabaya. What I mean is igo ra nga mutan-aw sa iyahang pangasaw-unon inig sumbagon. Mulihay-lihay. Kay dili siya ganahang mupadapat sa iyang pangasaw-unon kay buntis man. Igo urgin taong mukulo. Kanabitang masakitan ako. Ang akong apo ate din. Matabla siya panagang. Siya ang pangasaw-unon. Usahay makaingon ko sa akong kaugalingon nga di gyud ni maayong pasanayon ang maong babayi nga kusog mo pasipa sa nagpakahilom laman niyang pamanhunon. Musukal pagud ni sa mga ginikanan at din. Mga ginikanan ni Boy nga unta iya naman ni nga mahimong father and mother-in-law. Murabag nangipon ha, pero dili maikog. Nga naa nagakaon, naa nagahigda, kauban sa ginikanan sa iyang pamanhunon. Usahay adunay mga bit-bit nga bato, mga mahait nga butang, nga iyang ibato iidukdok ngadto sa iyahang pamanhunon nga akong apo nga si Boy at Didin. Dili ni kausa kadaghang higayon. Makonsumisyon pa ang mama ni Boy, igo ra gyud taong muhilak. Dili jud mo patuo kay siya joy matuman at din. Ati, mingon ko nga nagpakita naman gani siya sa iyang daotang batasan nga dili magpapugong nga wa pa sila makasal, samot na siguro. Og legal na sila ang ilahang pagpuyo. Day mga panahon natin din nga siguro tungod sa kalagot niining pangasaw-unon sa akong apo nga si Boy, kaning buntis nako nga mamahimo untang apo. Maglagot siya, mag-ambak-ambak siya. Mura ba yung tuyuon para malaglag or para ba kaluyan siya ni Boy?
Bisag iyang sayop. Murabag, ambot, 23 naman kapin siguro ang edad ani niya Ate Din. Gani usa kay gayon ni ana iyang gibuhat na, so worried kaayo ang mga nakakita niya. So gibadlong niya atol man diha nga wala ang ginikanan ni Boy. So bikuha og cellphone ang igagaw niya aron tawgan ang mga ginikanan nga mao ni gibuhat. Naunsa ba hinuon nga lab ni man ang cellphone te? Unya unsa gibuhat kayon mig nga mutawag sa iyang mama or unsa bay kinsay tawgan? Gilabay so nabuak in taon ng cellphone. Dili man pud ta matawag og iyahaning gidala or nangala ba ni siya kay murag normal man yaning batasan Ate Din. Kay siguro og nakay sa insaktong pangisip ug mo ipon ka sa balay o pamilya sa imong pamalhononon, adjust jud ka. Di kay mahimo kang prinsesa. Dili kay pa magpakita ka sa imong dautang batasan kauban usab sa imong giipunan nga paryente o pamilya sa imo ang pamanhunon. Sa mao kini Ate Din naalahig ko kay naluoy manggug ko, no? Kanang usay makakita jud ko Ate Din nga mubatig kahadlok ang akong apo sa iyang uyab ilabi nagmakakita. Ilabi nag-isog kinang naong, wa na. So kamang mga namina unsa may ing katambag niini. Angay pakastan og dili angay pakaslan kay ngilad man kaayo batasan. Samot na siguro og makapakasal ng akong apo ngadto sa mga babaye. Or mo support na lang ba sa bata ini katao pohon? Ningon na bag ang ginikanan sa ni Boy nga pabulagin gud sila kay dili gyud makaagwanta sa kinaiya sa maong babae. Sila mo'y maulaw labi na sa makabungog nga tingog. Daghang mga silingan gyud ang nakasaksi nini. Ati mao ni ang akong problema o problema usab sa pamilya sa akong apo. Naningkamot lang ko nga akong mapalanog ni kanginan para pod makapangayo mi og tambag ninyo. And of course, para pod magiyahan to nga dunay susamang ingon ni ining kinaiyaha. So thank you so much Ate Din sa imong pagbasa sa akong suwatampo karon. Gikan sa usa ka apuhan dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Salamat kanimo Lola sa pag-share nimo sa mga suwatampo diri sa atoang programa karong hapuna. And sinulat biag ni gisulat gud niya kay ganahan gud siya mo palanog nini kay naluoy lagi siya para pud makadungog kuno ang iyang apo or kinsa ba ang makadungog ani bason pod ag pangasaw-unon ba nga makarealize usab siya nga dili maayo ang iyang gibuhat, no? Kay naara ba ka ipon sa pamilya sa imo ang pamanhunon. May gani okay ra ang pamilya, ang uban ana wa na isa pera na ka, no? Kuni ana magpakita kasi mong daotang batasan o lola ngadto sa iyang apo, no? Kay siya mismo mo nakakita sa batasan o kinaiya sa pangasaw-unon sa iyang apo. Unya nakita gud niya nga dili angay gyung pasanayon, nga dili gud angay nga buhaton niya isip asawa o pangasaw-unon sa maong apo niya. Kay dili man gani siya suklan, no? Di man gani musukol ang iyang apo ngadto sa mga babayi kay mahadlok lagi or mo respeto labi na kay mabdos. Nya di ra ba tanang panahon mabantayan ni mo Lola basin og madapatan na sa panahon na di ni gud kaantos maawawan bang imong apo atubangan sa mga tao kay wala ra bang gipiling lugar, no?
nga mupakita sa iyang laway nga batasan. And usap pod niini ang kanang pagpangipon ninyo na bisan pagmingon kang mahal kay ka sa imo ang uyod. Oo. Kay para dawaton ka sa maong pamilya, dili kay maghari-hari ka. May gani wala ka palayasa. Ay ngunana ang matang sa imong batasan. Sa ako naging basin og dalan ni sa iyahang pagmabdos, pero dili daw ko no, kay mao na jud ko ni ang daan niyang batasan sa wala pa, uyab pa sila nga wala pang buntis. Kay basig dala po sa pagpangala ba? Nga 6 months naman pod. Una na yung sitwasyon, palihog lang usbag yung batasan, o niya pagpuyo rugog malinawon, paminaw sa usag-usa. Kung ganahan mo musulod sa kaminyon, paminaw mo sa matag usa ninyo. Okay, kinsay init og ulo pa bugnaw ang usa. Dili kay ikaw permi ang matuman labi na ka ikaw babaye. Nga ikaw unta mo'y mapabugnaw sa init sa imong bana. So again, thank you so much Lola for sharing your problems sa imong apo. And hopefully makadungog siya, matambagan nimo siya again. Taasa pas imo ang pagmahal sa imong apo. Ug sa imo ang pagmaymay usab ngadto kaniya. Thank you so much, Lola. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugog pagkunas man, o ang adlaw o dili pagsilang o pagsalo. Kini ang iyong boss nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa iyong pagpaminaw.